naman lang urasa murag. Apo naman gyud. Ako pa man gyud mo ulis Pedring. Kapag itong kamatay dako inom. Para nang gutuman na di pa gyud masiga akong gihaling diri. Si Urini oy, wa pay sugnod. Saon lang ni. Wa pa gyud koy bugas diring lumag. Kamatay Pedring. Isugo. Wa gyud mo uli. Kato malangay itong buang no. Kato makaagi inom. Matay, di ba ito masuko na boss? Gang kunting no? Matay na hurot abang kwartada. Sa umin na kong matay pa ako magkumpare. Nagkita mo pimi oy. Sus, unsaan ni pagkaon na may ani ron. Masuko ito tos gang kunting ron. Anong ka, yaw-yawan na ba ito baba? Sige na lang, uy. Tinamo ko'y beef ko'y hatag niya kay birthday man ron niya. Sana all. Gang kuncing da. May gawa pa sabaan ko. Ilag. Gang kuncing ani da. Matay na kasaan pa kung gang da. Pangurus ko na. Ako kanina ko kay para ma-surprise si gang kuncing ako ba para di siya masuko na ko kay kapatay kwarta na kurot na rabab. Ako ipait og bugas. Nainom naman sa mong kumpare dito. Sige na lang uy. Gang, kalabis lumot ni gang. Uy. Sakto-sakto din ang kinakaminaw. Baby, ako pa nang duwalon, baby. Gang! Uy! Kaya, kasakit kang imong binukmod gang. Ngano karon pa mataw ka Pedring? Kasi do ako gang kay Bisugo takan ako bugas. Ang bugas asa naman Pedring? nakalagi gang kay nag-inom isang kumpare gang. Nahurot din ang palitan bugas gang. Ko Pedring. Kasi lang Pedring. Ngayon sa mapunay mo regalo Pedring. Napi-gift ni mo gang kay birthday ra ba nimo? Napi-ihatag gang o luto ka Sana all. Mo ni Pedring, pansit kanton. O mo nga gang kay wala jud ko laing kwarta nga nabiling gang. Maano din ako. Sus Ginoo ko Pedring, kabukan mo Pedring. Uy, unsaon naman lang ni kay ko kan sa tong mga anak Pedring. Hala, bahaba ni Pedring. Nalutuan na diha. Kay na pa Pedring oh, na pay kahoy, di pa musigan. Unsa tawo ka Ginoo ka Pedring ay? Unsa ka kaaligugog butaw nimo gang oy. Kumaong na kay inom ta. Kaya gusto ko ka na kung mag-inom-inom ka Pedring. Sa dito ako makumpare dito. Gang nga. Nakitaan mo ko sa baryo noon. Gihagad kong inom imbis kay ipalit og bugas og kwarta. Nainom men ako noon. Mo Pedring. Bugas akong gisugo Pedring, ayaw pag-inom Pedring, bugas kay atong kinahanglan karon kay lutuon na hapon na. Naunsa naman ka Pedring atong anak. Kalingugog po nimo oy sa bab. Tahon di karon. Hala ko na ta Pedring. Kay ganakag ipatawag ti kas kapitan. Sus, kung di pa lang ka sexy, di pa lang ka ko mahal. Kula ta Pedring. Tahon na tika. Sabak ikaw oy, lingugog kikistangan. Wajib ko mahal kula tahon ko Pedring nimo kay itog anjog ka na ko sa kapitan Pedring. Hala Mo sige. ni mo magbuwag gyud ta Pedring, magbuwag gyud Ano ta. to? Kay buhon og muwag. Buwag ta ugma. Wala kay lami Oy. Pedring, nanguyot na lang imo Pedring. Ako alami pa kayo Pedring. Oh. Hala sige, panghambog nimo ha. Kay nakatilaw na ko ana. Wala na Pedring, basta kay nagkalami na ko Pedring. Kan-ana Pedring, kan-ana. Ikaw ba di jud ka mo hilom di ha? Di ka mo hilom? Ay, Di ka mo hilom? Pedring, ayaw Pedring. Di ka mo hilom? Paghilom, tamparaw ni karon. Pedring, ayaw Pedring. Paghilom ha? Kay nahubog-hubog ra ba ko? Lah. Yati nag-away nang pud siguro si Kunsing og si Pedring. Wala pa na pud ni. Hindi ka kasuwa ka, banaan ka. Pedring si Kunsing ay. Akong duol ang bihang paltaon luya sige na lang nag-away ning pamilya ha. Ako ning kon be. Ako ning husayon. Hoy Pedring, di usap lang imong asawa Pedring. Ayaw ka mo kaya mo kalabot mo ay magdiayong kap. Tapi di kap, di Mapatay na nimo imong asawa. kalabot yung asawa. Ayaw lagi kay. Asawa na nimo Pedring. Kapitan ko ni atong barangay ba. Mapatay na Ayaw imong asawa asawa na na ako kap. Unsa na kap? Hoy, unsa man lagi problema? Unsa may problema? Wag kay labot kap. Ay, boss, pagkabana. Pedring ay lagi kay mapatay na nimo. Asawa na nimo kapitan ko din sa atong barangay. Kap, wag kay labot kap. Ayaw lagi, ay lagi. Mag-apil-apil, nagkaharap ng sundang be. Pedring. Ayaw Ayaw ka Pedring mo. Ay lagi Pedring. ha? Apil ha? Kapitan ko Pedring. Ha? Pedring. Pedring.
Kung kailangan kong gawin upang malaman mo